Palihog manindog kita o gatong awiton ang pasiunang awit. Sa ngalan samahan sa Anak Espiritu Santo. Amen. Ang grasya o kalinaw sa nabanhong Hesus mupuyo o magpabilit punta kanato karon sa kanunay. Tanan. Amen. Mga igsuon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog karong gabi una. Tanan, nagakumpisa ako sa Dios nga magdahog sa katanan ug kaninyong mga igsuon kay nakalapas sa pagpuyamot sa una-una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angay buhaton. Kaya akong sala, akong sala. Busa na mabuyo ako kang Santa Maria kanunay nga Birhen sa tanang mga anghel o mga santos kung kaninyong mga igsuon aron ninyo akong yampo sa inyo nga atong Diyos. Kaluyan unta kita sa Dios nga makgahom sa tanan og pasayloon ang atong mga sala ug dad-on unta kita niya ngadto sa kabigdayon. Amen. Magampo kita, o Diyos, ikaw ang himaya sa tanang tumutok kinabuhi, sa tanang matarong pinaagi sa kamatayon ug pagkabanhaw sa imong anak. Kami imong giluwas, kalui ang imong alagad nga si Ismaelito Dahan ug himuha siya na angayan sa pagpakikambit sa kalipay sa paraiso. Kini among ginapangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug palihog manlingkod ang tanan ug atong paminawon ang mga pagbasa. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Busa
unsa may atong ikaingon karon. Magpadayon ba kita sa pagpakasala aron mudugang ang grasya sa Dios? Dili kay bahin sa sala, patay na kita. Busa, unsaon nato pagpadayon pagpuyo diha sa sala. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato, nahiusa kita kang Kristo Hesus. Busa, nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini, sa pagbunyag kanato, gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon. Aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa Amahan. Kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Kay kun nahiusa kita kaniya sa iyang pagkamatay, mahiusa usab kita kaniya kun banhawon na kita, ingon nga gibanhaw siya. Kay nasayod kita nga ang atong daan ug makasasala nga kinaiya, gilansang na uban ni Kristo, aron malaglag kini, ug dili na kita maulipon sa sala. Kay wala nay gahom ang sala ni adtong patay na. Kung namatay kita uban kang Kristo, gituuhan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw, ug dili na gayud siya mamatay pag-usab. Ug ang kamatayon wala nay gahom kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Palihog manindog ang tanan. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Inig-anhi sa anak sa tao, ingon nga hari uban sa tanang mga anghel. Mulingkod siya sa iyang harianong trono, ug ang tanang tao sa kalibutan. Gitigom sa iyang atubangan, unya. Bahinon niya sila sa duha ka pundok sama sa usa, ka magbalantay sa hayop, nga maglain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karniro sa iyang tuo ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, umari kamo nga gipanalanginan sa kong amahan ug dawat na ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo. Sugad pa sa pagbuhat sa kalibutan, gigutom ako ug inyo akong gipakaon. Giuhaw ako ug inyo akong gipainom. Dumuduong ako ug inyo akong gidawa. Sa inyong mga balay, hubo ako ug inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako ug inyo akong gialimahan. Nabilanggo ako ug inyo akong giduaw. Unya motubag kaniya ang mga matarong. Ginoo, kanus aman kami makakita kanimo nga gigutom ug gipakaon kanamo ug giuhaw ug gipainom. Kanus aman kami makakita kanimo nga dumuduong ug midawat kami kanimo sa among mga balay. Uhubo ug gibistihan kanamo. Kanus aman kami makakita kanimo nga nagmasakiton ug gibilanggo ug giduaw kanamo. Unya ang hari natubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos. Yining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Palihog maningkod ang tanan o datong hinugtukan sa magdadali ang mga pagbasa, nilabi na ang Ebanghelyo. So karon akong ginawag ang tanan kung kinsa katong andam sa pagpaambit. Sumala siyang nasabtan sa mga pagbasa. Unang pagbasa ug ang ikaduha mao ang Ebanghelyo. Sige, kay dili na ko ni humanon og way mag-una. Masig pa rin. Gitarist. Hello. Kausap pa?
Ngayong gabi ka na itong tanan. So, karon na gyud no ang tatapusang gabi nga atong nasod ang atong igsuon nga si Buboy. So, latid man natong mga katawhan no, mga tao nga binuhat sa Dios nga aduna manggayoy kamatayon o aduna usay pagkabanhaw, no? So manghinaot lang kita nga ang atong mga pag-ampo paminawon unta sa Ginoo nga ang atong igsuon nga si Buboy mahiapil unta ni atong panon, no, nga gipili sa Ginoo nga mga karnero. So ato lang dugangan o ng pagsabot no kung unsay atong himuon aron mamahimo kitang mga karnero. Aduna kini 7 ka kimbuhaton nga gisulti ang atong Ginoong Hesus. Una, pakauno nato ang mga gidudong. Ikaduha, paimno nato ang mga giuhaw. Ikatulo, kung adunay mga walay puloy-anan, ato silang padayonon sa atong panimalay. Ikaupat, kung aduna kitay mga igsuon nga masakiton, ato silang bisitaon. Kapila na to? Kalima. Kinsa tong doon na tayong mga igsuon nga nabilanggo, ato po silang i-inspired, ato silang bisitaon sa bilangguan. Sapay nahinumduman ninyo, di ko ka recover. So maulang ba to? Pero lastly, nga wala sa atong balaang kasulatan gisulat diha, apan gisugo sa atong pagtuong Katoliko ang paghatag sa atong kasubo diha sa mga namatyan. So maoning atong gihimo karon, no? So hinaut-unta nga ato kining mahimo samtang buhi pa kita kay matud pa kun ang usa ka tawo mamatay ug moatubang na diha sa hukmanan, ang ipangutana ana sa Dios kanato dili man pilay imong sakyanan, pilay imong kayutaan, pila tanan, pilay imong kwarta, pilay imong nakurap, no? Ang ipangutana maora manggayud kadtong unsay nahimo nimo sa imong isig kaingon. So kung wala na to na mahimo, dili wala na tay laing second chance, dili na moingon ang Dios, balik didto og himua ang akong kasuguan. So kung maunay, kung nahimo na to, mas maayo. Kung walay mahimo, mahitipo kita sa ginatawag na kanding, ibutang dito sa walang bahin sa atong Ginoo. So maulan kadto ang akong pamalandong o akong iak balik sa atong kaabag. Ang uban basig na pay kadugang. Wala dyan? Praise the Father. May gabi sa tanan, no? So, ang dungag lang na ako sa akong pagsabot, usa ka karnero. So, si Kuya is, usa siya kapanon, kaubanan nato, usa ka karnero. Pero, ang pangutana, ang karnero ba siya na nagasunod sa balaang kasulatan, kundi indira sa Biblia ang ginaingona. Usa ka karnero na gitawag sa amahan, kung nagatuo kag nagatuman. So, ang nakatuang iampo no na, unta si Kuya Buboy na naa siya sa karnero sa maayong
kamot diin makauban niya nga ato ang amahan kay dili man dili lalim ang simpit na dalan, kumbaga ang pagsunod dira sa balaang kasulatan mga igsoon. So ang karnero na ato ang dapat sunduno ay kung mo atubang na ta dira sa amahan, kung dili mo atubang na ta dira sa Ginoo. Tinuod ang giingon ni sister, walay laing pangutana unsa man ang ato ang nabuhat sa atong isig kaingon o unsa ang ato ang nabuhat diri sa kalibutan. So unta na bilang mga Kristiyano, ang ato lang na sundo nato dili jud lalim ang kanang pagsunod dira sa balaang kasulatan, no? Kay ang giingon sa amahan, kung musulod ka naatanan dira ang balakid, mga temptasyon, pero kung kaya nato sundon mo na mahimutan niyang anak dira sa iyahang gingharian, dira sa iyahang mga paraiso na iyahang gibuhat para sa atua. Ngunang ang atua lang magbuhat ta sa atong isig kaingon og tarong og ang iyahang gipangayo na kanang dili ta mapadulong diha sa mga kadautan. Kung isa-isa ta dili ta maluwas na kauban ang atuang bana, so maluwas ta sa atong binuhatan bilang kita lang. So kanang mao lang jud na ako ang ma-share na unta si Kuya na ana siya sa panon sa kamot sa amahan karon. So daghang salamat mga igsoon. Salamat Isab. Sige, wala nga. Mga kaigsunan ko kang Kristo, so mayong gabi kanatong tanan, labi na sa pamilyang dahan o kanatong tanan, labi na sa mga parentino, sa mga dahan o kauban ako nga taga-Kasilak o taga-Panabang na ang puguro dire. So kaninyong tanan mayong gabi. Karong higayon na karutat na, so atong nadungog ug atong nabati ang mga pulong nagikan sa Dios. Hinagpaunta nga matag usab-usa kanato karon nga nakabati sa mga pulong, hinagpaunta nga maningkamot ta nga maadto ta sa tuo, dili ta sa wala. Biyaan nato ang dili maayo nga buhat, kay kung dili nato biyaan ang dili maayong buhat, so maadto gyud ta sa wala. May sama ta sa usa ka tanding. Pero kung maningkamot ta ang matag usab-usa na gusto ta mo puyo sa tuo, gusto ta nga mahimong karnero, so sudo nato kung unsa man ang sugo kanato sa atong Ginoo. Mo na nga ang atong Ginoo kanunay nagpahinumdum kanato sa matag karong unya, kay dili man siya gusto nga kita masalaag sa dalan nga angay natong pagasubayon. Mo man gani nga kitang tanan makasasala man gyud tano, pero naningkamot ang Ginoo bisan tinuod nga makasala ta, so andam siya pasaylo sa tuwa. Mo na nga kung gusto ta mobalik sa sabakan sa Ginoo, so mangayo ta pasaylo sa Dios, mangayo ta pasaylo sa atong isig kaingon, labi na kining atong igsoon nga namatay, so ato pud siya pasaylo uno, labi na sa mga parente, mga igsoon o kapikas kinabuhi, natural man gyud nga makahimo man gyud dili maayo nga mga istorya. So atong pasayloon si Boboy kay sa tinuray lang, kung ang matag usab-usa kanato dili maningkamot nga dili makuha ang garbo, dili gyud ta kapasaylo sa tawo. Muna nga ang garbo gyud angay nato na siya waton, ipaubos nato atong garbo nya ang pagrespetuhan ay sa matag usab-usa. Kay kung wala tay respeto sa matag usab-usa, dili pud ta makapasaylo sa atong isig karon. So kana lang og dugang sa pagpangalandong atong paminawon ang usa ka awit. Ilabihan yun
sa kalibutan, aron sa langit, mga kitang tanan. Mga higala, karon mo balik na ka. Samtang hanggangan sa langit maglipat. Mga higala, karon mo balik na ka. Kay kun ugma mapabasig o masirang ta. Mga higala, karon mo balik na ka. Samtang hanggangan sa langit maglipat. Mga higala, karon mo balik na ka. Kay kun ugma mapabasig o masirang ta. Kay kun ugma mapabasig o masirang ta. Palihog manindog ang tanan. Puno sa pagtuo paglaom ipadangat nato karon sa Dios Amahan ang atong pangamuyo sa pag-ingon. Patalinghugi kami Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga si Ismaelito dahan kinsa atong gipahinungdan karon ingon man sa tanang nangamatay makabaton unta sila sa way tinutubang kalipay uban sa mga santos sa langit magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Ngalikunon ug upayon unta sa Ginoo ang pamilya ni Ismaelito dahan tungod sa iyang kamatayon uban sa paglaom ug pagtuo sa kinabuhing dayon magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Na ang banay sa atong igsuon magpadayon unta sa pag-ampo alang kaniya ug alang sa tanang minatay taliwala sa kakapoy ug uban pang mga hinungdan magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga kitang tanan nga niya dinhi magahin unta og higayon sa pag-ampo sa atong mga minahal nga mipanaw na tungod sa pagtuo nga mahiusa kita kanila sa maabot magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Amahan, nadungog mo ang pag-ampo namo hinaut-unta natubagon mo ang maong mga hangyo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kita kabahin sa simbahan ang lawas ni Kristo busa uban kaniya sa pitonta ang amahan ginamit ang mga pulong nga iyang gitudlo kanato. Inunuan luwas sa kami.
Ug karon atong ipakita ang timaan sa panaginip. Sunay, peace, kalinaw, peace be with you. Palihog man lingkod ang tanan ug atong awiton alang sa kolekta. So mga pahibalo. Maayong gabi sa tanan no. Ang lubong ni Papa ugma po niya alas 10 sa buntag po. Kana lang po. Salamat sa tanan. Lagi dugang pahibalo. Kung wala na, so atong istudyan atong igsoon ngadto sa Ginoo. Ang among karong igsoon, itugyan.
tanan. Katapusang pagampo. O Ginoo, kami nakaamgo sa bili o kamapuslanon sa pagampo alang sa among mga minatay, among kining takuhan ngadto kanila. Itugot nga makanunayon kami paghimo niini aron ang among igsuon nga sa Ismalito dahan ug ang tanang nangamatay makalingkawas sa kalikala sa kamatayon ug ngana sa kanabindayon pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kaniya og Ginoo tanan ug ang imong pahayag nga danag unta kaniyang hangtod sa kahangturan. Inatunta nga siya mo pahulay diya sa kalinaw. Amen. Hinaut ng iyang kalag ug ang mga kalag sa tanang mibiya namin kalibutan pinaagi sa kaluoy sa Dios mo pahulay diya sa kalinaw. Amen. Ug manalangin kanato ang Dios nga magdali sa tanan, ang Ama ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng atong kasalugan ug dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mayong gabi ko, mga apo ko.